Yeah! Maligayang karawan, Titi! Tatabunan ko muna yung mata mo ha, dahil may surprise ako sa'yo. Surprise! Yes! Tara, tara. Hinay lang, hinay. Uy, hala! Kalimta na yung regalo sa gawas. Dili lang sa kahaki, paon ako. Surprise! Happy birthday! Ayo, Pats! May buntag, dayon mi! Oh, sige Mads, pamahaw sa mo. Uy, ayaw na ko. Humana man yung migkaon sa balay. Sige, sige. Ba ni mo? Humana man dito tagkaon sa balay. Muna lagi tagkaon, pero umantay sudan. Tanaway lang sudan, ulami kaayo. Tara, ang bayad tiyo, ama. Ano po ni si Dudong Pawik? So, palangayo, biyak kaayo ni. Uy, si Maria. Namalit og magkaon. Maria! O, asa man naman pagkaon? Akong giuli kay mahal kayo lang pagkaon, oy. Litan sa akong panghat mo. Ayaw nagnaog, ma'am. Ako lang kuha. Ako lang ihatag si Muha. Ako lang kaon ko yan. Ayaw nagnaog, ma'am. Yaman daw ihatag sa imo ha. Run. Excuse me, ma'am, sir. Pwede ka nang disturbohon sa tamo? Pwede i-appeal tamo sa ko ang vlog. Nag-social experiment, manggod ko. Sige ma'am, okay ra kayo ma'am. Sige. Ma'am, kung ikaw ang papilion, unsa man ang imong pilion? Kwarta o gugma? Siyempre, kwarta. Pasensya kayo, sir, ha? Isaon, kwarta man gid ang iyong gipili kaysa sa gugma. Sorry kayo ma'am, kay ako sang apason akong isuon. Hi, Ate. Magandang umaga po. Magandang umaga rin. Uy, Tagalog man di ay ni. Ako pala yung bagong kapitbahay nyo na galing Maynila. Galing pala tong Maynila. Anong sa atin? Ate, pwede magtanong? O ano yon? Ano pala yung libangan nyo dito? Ay, simple ra kayo, day. Paggabi malibang mi sa kasagbutan. Pagbuntag, malibang mi sa musilingan. Ano? Hindi ko maintindihan. Ay, mauna to. Ay, Maria! Unsa naman pud bite? Kabalon ako. Unsa nga shampoo ang imong gamiton para matanggal na imong kaspa? Unsa man? Kaya nga shampoo ang gamita kay para matanggal na imong kaspa. Mao lagi bite, tinuod na. Pero naay usa ka clear nga makapaulbo jud sa kaspa. Pero pawis kay tabi. Ay na diha. Pamalit grabe. itong imo. Dalo ang mo. Isa lang ba? Dalo gyapon. Ya, usa ka ni. Ay kay. Sure Nakaw ba? ka? Nakaw na dito. Sure ka? Turbo ka kayo ay nakaw. Sige, bantay ka. Atay, itong tawana. Hapit pa nung ko napasanginli. May gani, kiwais ni. Buhi ko ba? Kunin naman mo ni akong bag. Buhi ba? Di jud ko ni mo buhian ha?